Nasakmit sa otoridad ang kapin 30 ka mga punuan sa Red Lawaan nga gituhang iligal nga gipamutol sa Zamboanga del Norte. Duha ka magsuon nga sospek arestado. Ani ang report ni Efren Mamak. Gilayong miresponde ang kapulisan sa Zamboanga del Norte sa gikataho sa Provincial Environmental Monitoring Office Zamboanga nga dunay mga pinutol nga kahoy nga giabandona sa usa ka luna sa barangay New Dapitan, Gutalak sa maong probinsya pasado alas 4 Miyerkules sa kadlawon. Sa pagsusi sa kapulisan, muabot sa 39 ka Red Lawaan tree ang gibilin sa maong luna nga gituhang iligal nga gipamutol. Gibana-bana ang mukantidad kini og 9,000 pesos. Gani, daling nag-imbestiga ang kapulisan og nadakpan ang mga sospek nga duha ka magsuon og residente lang sa maong lugar. Wala na kini gipangalan sa otoridad ug wala sab kini pahayag. Ang mga dinakpan, posibleng pasakaan og kasong paglapas sa Section 69 sa Presidential Decree 705 kon Revised Forestry Code of the Philippines nga unlawful occupation or destruction of forest lands. Samtang ang mga Red Lawaan tree gidala na sa New Dapitan Covered Court una gi-turn over sa Sendro 9 sa Liloy, Zamboanga del Norte. Matod sa DENR 9, ang maong kahoy usa ka matang sa Dipterocarp species. Ginadili sab ang pagputol sa maong kahoy sanglit nagkaubos na ang ihap niini sa kalasangan. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.